I'm back, and welcome back to our channel. Ayaw mo kalimot o pag-subscribe o pag-click sa notification bell below para sa new updates sa atong YouTube channel na Radyo Drama Bisaya. And daghang salamat sa inyong pagpadayong pagsuporta o pagpaminaw sa atong Radyo Drama Bisaya. Just chill and relax and enjoy the show. Sala Ba? What? Why maka? Look guys, wa ko labot ako noon sa may inyong problema, but I guess, kinahanglan ninyo ng istoryahan. Dili magmalinaw ang inyong panag-uban kung may wa mo ikasinabot. So talk. I have to go. What's your number? Unsa? You're asking me with my number? Why? Pero matawagan ta ka kung tugutan ko sa Abigail nga mulakaw nga ikaw ang kauban. Wow, ha? Kung makasulti ka, mura mag-unsa gid ko ka bad influence nga pagka-amiga? You make me feel nga dili ko may ikauban sa imong asawa. Wa ko'y gisulti ngayon, anak. Cherry. Your number. Demanding. Wa paghihapon siya mausap. He is still as cold as ice. Let's gyud. Nga na ba na in love man ko nimo? No. No. Nga na ba na in love man ko nimo sa una nga bati magkagbatasan? Guwapo ka, macho, og lami. Oh shit. No, erase. No. Wa na ko'y feelings para nimo, Jerry. Wa na. Kipaniguro ka na dihang mi-decide ko nga mabalik na ko din sa Pilipinas. Wa na ko'y pagbati ni mo, Jeric. Wa na. Mubiya na ko. Oh. Naa siya sa ilang terrace. Nagtanaw siya na ko. Shit. Gano pang mihangat pa man dyan ko. Kabiyar siya. Ingon og sa dako na gyud kayo siya kausapan. Dili na siya ang kaniyang Phoebe nga kunailan. The careless one. Karon dili lang ang iyang panamit ug linihok ka ng nausab. Kundi lakip nausab ang iyang silutihan. She's more subtle. Wa say tingog-tingog ka kanina diyang migawas na si Feby kay kanini sa among lawak. Nasuko ka siya nga kipasud na ko si Feby dini. Jera, baby, dili diha ha. Ayaw pagpasok na ilawom sa kama. Jera, baby. No. Come here. Jera? Ingon ka niya na magbantig bata. Ha? Pasagdan ra nimo nga mopasok og bisig asa. Simba kog badat ugar nga akong anak. Come here, baby. Ayaw diha. Come. Oh. Usa ka na? Ha? Ang mansa. Wait. Akong kabuton. What is this? Panyo? Sorry. Tingalig na apil og duwa sa bata og napasok diha. Di kini akong panyo. Ha? Pero dili sad na akong panyo. Lalaki ang bahoy ni. Kang kinsa kini, Abigail. Ambot, wa ko kahibaw, Jeric. Jeric, please tuho, ikaw ako mahibaw ko kang kinsa ng panyo. O kung nanong naapot na diha ilawom sa kama. Baka kung kikidbisan unsaon, Abigail. Tingali kung malipat ko ug ang ubang mga tao din magpasud ka sa imong laki dinis kong lawak. Unsa no? Kinuha ko, Jeric, wa ko'y laki. Dili ko na mabuhat ni mo. Liar! Shit! Nagtipon og na ang imong sara na ko, Abigail. Gidungagan pag mo karon. Jeric, tuho, ikaw ako pamagkak. Wa ko'y laki. Stop with your lies! Just stop!
Jeric, asa ka? Magsulti ta, please. Ay, kung pa. Please, Hugaw ka. Jeric. Dana. Deserve. Dana. Dana. Dana, magsulti ta. Jara, baby, kadiyot lang. Nana si mama. Sa'yo ko pauli ron. Murag naglain mang lawas ko. Uman ko malimpyohin ng sakyanan ni Dong Jeric. Managid na kung mupauli ni Madam. Go. Dong. Gilimpyohan ako daan kay tingalig sayo ka nasab nga mulakaw ugma. Gamitan akong sakinano. Mulakaw kag balik. Obviously. Wa parba na ko mahuman og limpyo. Gamiton ako. Excuse me. Sige. Uy, ala, giburda kang murag isapot man. Nga no magkaha, nag-away og si Abigail. Damn it! This is the very reason kung nganong maglisod na ko sa paghatag ni mo. Pag-usap sa kong pagsalig, Abi. Kay matagi kayo nga tudluan ko pag-usap ang akong kaugalingon. Nga matuol ni mo. Maokin may tabo. May madiskubrihan na sab ko may tungod sa imong mga bakak. Wasa may baw kung kang kinsa katong mong panyo. Well, for sure, di ka tumaabot dito kung di siya ang magda. Ang makapati nga, kung nga nung naabot ka to dito ilawom sa among kama. Shit! Shit! Damn it! Answer me! Who could this be? Hello? Magkita ta. Wait. Kisa ni? It's Jeric. Nanawag siya. Shit. Nga naman to nga ako masyagipawngan. Shit. Nakalitan ko. Tingalig mo sulti na siya kung tubutan na ba niya si Abigail ug ang baby o ba na ako ugma. Oh, shit. Stupid me. Nga bang matarantan manggihapon ko sa imo presensya, Jeric? No. This is bad. Dili na maayong tilimadon. I am over you, Jeric. Damn it. Kipaungan ko niya. Shit. Jeric? Di ba ako nga huwag ka pa maabot sa inyo? Kinakita na ko ganina nga bago ka pa nakabiya. Ay, Magkita ta. You heard me. Magkita ta sus kabahan. Mao na kini ang bahay nga iyang giingon. Shit. Ano ba, may sugot man kung makikita niya? Usa may among panagsultihan. Oh, iya ka kung didan sa pag-adto sa ila? Ug dili na makikita pa sa iyang igsuon o sa iyang asawa? Shit, that's so mean. Bahala na. Kung unsa magugaling, pakigsultihan ako siya og tarong. Jake, I'm here. I knew you were coming. Lingkod. Look, Sa'yo mo. whiskey. Waiter! Yes, sir. One bottle of whiskey. Here. Okay, sir. Anything else, sir? Kanada. Make it fast. Yes, sir.
O sa beto pa nagsultihan nga, dini ka magyud nakikita na ako. Ingon ba ni anak kataas ang imong litaniya? Nga usab man jud ka botilya sa whiskey ang imong gi-order? Dili na ko parehas kani adto nga andam lumsan ang kaugalingon sa Pino. Hype change. I know. Unsa? I could see it. Oh, well. So, unsaya atong panagsultihan? May tungod ba sa akong pagpakikisuod gihapon sa imong asawa? Do you still like me? What? And that's it, everyone. Stay tuned for the next episodes. Bye!